lagi yun. Bro, gagtaloy. So, what's up guys? Dapat rin sa gawa sa balay. May inaman. So, for today's video guys, kita nga natong kalinga itong mga vlog karon. Grabe kasama karon. Karong adlaw, sigulag ulan. Wala pa sa buko. Napakong bata ang gabi kaya at naraw. Maraw. Oh, guys, naraw asawa guys. Ay, sheesh! So, ako challenge kayo mo sa mga. O dali, naging ako challenge. Dali din. Ano? Ano to? Ano to nat? Ang nat? Wala? Hi sila, hi. Hi! So, pupisensin na nyo. Yun na yung bahay namin kasi makaalat pa, hindi pa natapos to eh. Kaya dito muna kami tumitira. So, Tagalog tayo ngayon, pero Bisaya tayo. Yeah, so, challenge. Pina, nag-challenge. Nag-challenge ni Bli. Ganito siya magalit guys. So, ganito siya magalit guys. So, nahihiya pa rin siya sa camera kaya 1 year na ako nagbablog. Maghay sa sila, hi. Ano sa bakit? Sarina! Tama ka. Oh, sheesh. Dahil pa Detrix, oh. Hi sa na. Hi. Ah. Let's go. Bato sa taning nga challenge. Ano man tong puro nga man tong panyo. Pangita panyo. Mas dali. Mas challenge nga ni, challenge. Ay, kadaghan ba niya? Challenge nga ni. Hey, let's go. Kani nga challenge guys. This is the Agay. Ano ni mo ni nga unsa siya nga pahumot. Unsa gani nga pahumot gani? Bi. Dili. Unsa siya puro nga na to siya ni guys kay maintindihan niya kung pasensya na mo sabak sa wala ko. Wala. Puro nga na to yung dire. Tapos ipakuha na to siya kung unsa pahumot. Let's go. Berasa ka na. Gri. Dali, puro nga na to sa mama. Alam! Klaro, alam kita ka na. Tapos ala na, para. Unsay ma. Sama! Dili, lagi! Dili, lagi! Dili, lagi! Yan mo inarapan. Dili, lagi! Anak ka nyo! Anak ka gani! Dili, lagi! Lagi, promise, dili, lagi na. Dili lagi. Kaya, puro mo din. Dili lagi. Bong, pakita bawal mo kung naman yan. Ano ara? Maklaro yaman. Anak kita. Hindi maklaro yan. Ay! Sit down. Maklaro na. Masimot ka din na ano. Ika. Down diya. Maklaro pa lang may mga. Asan ako? Sana. Hindi na po din. Nakay mo. Gusto tao. Ah, nga na. Hindi lagi. Bawal juga ako pag mawala. Ba't tayo mo? Sana na klase. Kina. Ayaw, kanina. Wala. Sama na. Ayaw, kutanggal na. Wala. May baho. Ay, baho. Dili. Subag. Dili lagi yun. Sama na. Mama! Sama na. Sila pa umot? Katanggal ko ng Matrix. Ano yun? Sama na eh. Ang gusto ni si Bia. Oy! Ayaw, nak. Gunit na lagi. Ikaw. Di. Ano na? Ano? Ay, kabalo na ko lubot na ron. Dubot siya ron. Buang na na. Nagbuang na na. Tulik na dia. Nangita ka. Nagbuang ko simot. Ayun. Mama, iyan na. Magiging mo gani. Sita. Dili, malubot na ang cellphone ba? Ina. Game. Yan, anak. Oy! Ina. Sama na. Ayaw, gusto yung bayan na yawan eh. Saman, nagana na galing na. Gunita na kanina. Okay.
Wanda. Sama ni. Mauna. Ay, very good. Very good. Very good. Kami, sama ni. Sama ni. Sama to. Sama to ba eh? Sama to. Sige. Sama to. Ano? Kagbuang na. Kinsa man to? Sige, kinsa to? Buang na. Ano? Parang limang kuhan lagi. Yung ilong. Awa na. Anak, anak, kawa. Sama niya. Anak. Wala lagi yun. Isang taon ay, pangwandra ah. Maganda. Wala mo kang taloy. Wala mo. Wala akong gundo guys. Wala naman no? Oh. Ano na, talikod! Oh, talikod. Talikod! At nurse kayo. Isa ka niyo. Pero sa